Nanang, nakadasara kon, mangantayon. Sige, tamabisina kon. Aday tati plato yun, nanang. Ni. Day, ada umay ah. Isulay! Insan na! Woo! Mayaman! Ni. Ni mo't insan marsyano, day jay nanang. Ala, ingka pastor ka dyan kasinsin mo anak ko. Uy, nanang. Antay! Umayaman pumulot, iti walis ting-tingyaw? Nagimas kiti si Danyo nga, antay! Insan! Nagadubo ni Diana iti karnit pato. Ay na! Ay, nangankag Marciano. Kuwa! Ay, sampay, antay! Ay, Diana, yalam ni insan mo iti plato na, tamangan dito yan. Ah? Oh, adto iti plato mo insan. Ay, kuwa! Kababay mo, insan! Antay! Kanayo na mo ito na makipangpangan! Ay, mababain ako. Mayran ranamat nga rod apan na nga no kasta nga umay ka dito'y balay. Di mangan kamutan. Di, mapainak, santay! Sino kumangay, di kabain mo? Mangan kakit din. Ay na, nabsuga ka, solve! Ay na. Ne, nagapwam. Itay pa asap-sapulan ka, Marciano. Mangantan kat mabisina kon. Pwede ka pailanangan. Intugo ko ay tikardiraw. Nangan ako na. Ginunab-nabsuga nga ro. Nanganam? Sa dino pa'y kuma. Hindi balay adan ti suling. Anya? Napan ka manan nakipangan? Ay una, tanay may imas ti si daday jay. Awan to mga mimasira dito'y balay. Adamat tayo tinapasidaan ta. Kasla di mabsog no kastas si daag. Ay, di ka lang mabain. Kanayon ka amapan makipangpangan ijay. Pagbay na kumakakabagya mo idang. No jak idakab kabagyan na ka isaw. Agbayinak. Ngam ka pamilya dagi jay. Iso nga awan rumba nga pagbayinak. Uray pay. Kung may sakaw, awisin da mga rudamangan. Narigat, apaayin ti grasya ba kay? Nay, nagapan nyo nga yan ti sulay? Ay, ijay tsindaan ka anakan. Napanak man nakitsinda iti masida. Anya ginatang nyo, apang malman nyaw. Makasidsida nga rod iti pinapaitan na kaldeng. Apaw, wow, naimas ah. Sige, tayawid kung to'y pinalingkik ka anakan. Ay, sigay, kaimasin nyo taglutuan tay. Rama naman to'y linuto ka pinapaitan. Husto matlat itimpla na anak ko. Nan. Naimas na nang. Ay na, aduman ti makan ko no kastilay. Sige, maganda nga rudan anak ko. Agaukan itiin na po. Nakagauak mo tan iti si daan ta. Uy, nanang. Ati sulay, insan na yan ah. Umayaman. Ne, tika sinsing o. Ingkalukatan tiri daw, ta siya akong tiagao. Anyaman nga tat masapul nan aya. Ang mga nuadaman puludan nan ah. Mala, ingkalukatan ng tiri daw. Bumulo da man itinil ka, teryon tay. Nangikabilam itinil ka, Diana. Ayan na day jayan. Ay, di gayam. Naiparabaw iti stereo. Agyaman na ka. Nagatidog to, madagiti kukukaw. Kaya nagmodel matay nil cutter may. Dito ya kung nil cutter. Ay, nangankan, Marciano. Ay, sampay nga rodan tay. Humay ka, tamagan tayo. Kababae. Pagpainam ko magan kakit din. Naimas ti si daan. Pinapaitan. Ay, kwa. Ay, mababain ako na makipangpangan dito yan tay. Kwa. Anya kalakit din na yan. Ay, Diana, pangala ka man iti plato ni insan mo. Ay, uy, nanang. Adto insan, mangangkan. Ay, saan? Ay, kwa. Ay, itang ipilitin da. Sige man lang, ay. Mga anak ko. Agruam mo day jay ang Marciano ka bagays. Di yung amin ruamin ah. Dahil lang makipangpangan ti pagalistuan na. Ay na, madino imot ti makan ka bagis. Ay na, agruam nga raw. Kanayon nga umay makipangan di tan palayaw.
Ay, imbis ang makatipid kayo. Ay, sa adain ta, may laklak amday jay at tao iti kanin yaw. Ay na, makanladay ta. Saan na saya at yagin imot ka ba? Masuro nak iti day dya, Marciano. Isuki din ti makakaanda nga umay makipangpangan. Ay, kanyat sindayo aya ka ba, guys? Paksiw nga ikan. Gantay prito, karnit baboy. Ha, ada pa. Ay, adapay mat. Mangan ka. Ingkan iti kusina. Ingkag kalong ijayan. Ay, uwin man ta mabisina. Diyak pa'y nga minangan ka ba, guys? Ay, ka ba, guys? Nagpinsyon ka. Ay, wala. Apay aya. Pautangan nakman iti 2,000. Ay, katang ko iti abunaw. Ha? Bayadak tumilaeng. Iindan kunto na bayadan tay sigod nga utang ka. Kung nakapaggatang ko iti agas ko, dyan nabati a kwartak. Eh, dumawat ka paila iti kwartam ka ni Diana. Awa mo bibiyagin na. Ado, ti kwarta di anak mau. Ha? Alan na ka bagis. Maasik kamot kanya ka. Sikalagyan mo kasinkan. Sikalang ay mintinaanaw sa mang papautang kanyak. Nag-iimo mo nagiti da duma kakabsat ta. Sikate ka anusan. Iso paborito ka kabagis ka. Sige, mabit lang na rin tayo nakalaan ti utangam ka bagis. Adapay kwartam anak ko. Ang damat, nanang. Ikanak man pa iti gatang ko iti agas ko anak ko. Ada kami nangusarak iti kwartak. Intadyo ka niya, uncle, kunayo, ah. Ha? Sana pa nag-iimot, nanang. Ngam kitaan niyo mat, ah. Kanayon nga umutang ni uncle kada kayo, ngam di pa agbaybayad. Saan nga utang tar-aramidin na no di ka dawat? Hala, aw-awatan talanta ang tagawat ngamin ita. Narigat mo, no pirsag nagbayad, katawa nga ron pagbayad na. No sana makabayad, di yun pa utangan. Anya ka magtandaya na. Kabagis ko day chay, apay ayang nga imutam. Ni, handiyak ibagbaga nga imutan. Naglawag dar aramidam. Panagimot ti kasta. Imala ka itiday di amam nga imot. Ay, awan manan. Sa bali manan tinagawatan dan iti imbagak. Mangang kanto na birsay, tada papanak. Papanamanan ay akat panlanganan. Apay niya linuto, masidaan. Nagigisak iti sayote. Sinagpawak iti sardinas. Isumat ka da. Nagsaraw ti tiyang kuno sa'yo, ti sidaan. Nagangtog. Guro, ito man nagururay. Anya? Ka? Di ka mangan? Mga anak to, ano mabisina? Papanam nga minaya. Inaarog bumulod iti posporo, ije balay daan ti sulain. An-anom ti pusporo kat adamat tay later. Posporo nga arog ti kaya kung osaray. Makasinit ti later. Mangantayo, nanang. Nakagao akon. Sige. Ti sulain, umaya man. Ay, simbre ka alatan at nakaluka mo tiri daw yaw. Umaya man bumulod iti posporo yaw. Mangantayo pa akanakan. Apay niya si dayon tay? Sinigang ababoy. Ay, apaw, nag-imas ki di datan no. Umay man agim bubulod dito akasinsin kon. Ngamkit din. Umay makipangan ti gagara na. Uy, Diana! Nakamatidar ka matlatan dita anak ko. Yalang ti plato ti kasinsin mo ata mga andito. Ay, uwan, nanang. Ay, siyak ti mababay ni ti aramidan ni Marciano, Diana. Kanayon nga umay makipangpangan ni Jabalayo. Mangibabay. Ay, Iso ang masagutan nga agtrabaho. Tadamat namnamaan na pakipanganan na. Di nan kayat agtrabaho. anya? Uwan, Diana. Katno kanayon ti apami. Uray saan ka nun nga agtrabaho. Tadamat pakipangpanganan na itinahimas asidaan. Paglastog na pa'y paborito ka nun ni Auntie Suling akanakan na. Ha? Kan pagpasikat na pa'y ti kanayon na panagdulce di balayo. Cake, kas kada ice cream kanu ti kanan na ijay numalpas amangan. Ay, uwan taopan mat nga miniinsan ije balay, mercy. Day tangarugit.
Paglastog na unay dayta, iso ang masadutan nga trabaho. Ay, sana mabalinti kasta Kasanon nga ti masakbayan ti buklan niya pamilya no masadutan nga trabaho ni insan. Ay, wan nga rod. Mala, di ka madanagan. Kasaritak tumanan ni nanang. Panuynuyan na nga mintar aramiden dagiti kakabagyan na. Isong agbalinda asadot. Mom, no apay akanayon nga umay makipagpangan ni Marciano dito'y balay Diana. Gaputa kay kayat na nga antina. Syaklaan ti kay kayat na nga antina. Kat nimot kabagis ko, syakmat ti kay kayat na. Tasyak ti kaanusan kada kami nagkakabsat. Uwan at da kayat da kada kayo. Addaman kan awan kay kayat daklat ta. Agbalbalindan asadot nanang. Gapo iti panang pampanunuyo kadakwada. Ay, panunod mo lang dayta. Basta pa kay dayawak ti aramidan dagiti kakabagyak. Asya, ti as-asit ganda tamang ipakita. Anasaya atak-atao. Isu akay kayat da. Umayak man makis istorya kabagais. Ay katuan na, kabagis. Sikat ti paborito akabsat. Nasingpet ka istorya. Ay no, naindaklan ka akabsat. Pagwadan ka, awan umasbing iti kinasingpet mo kabagais. Agyaman ang kabagis. Ay, manutikas ken kakabsat. Naasi ka, ken naparabor ka. Madi nga mintagim imot kabagis. Tano na imot ka. Imutan na kamati grasya. Ay, talaga ang nagsaya ka tao. Eh, sigurado nga ijay tulangit ti papanam no matay ka, kabagis. Ay, sana pa'y amatay. Si Kam. Ay, wait. Agbyag ka pa'y tinapao. Ay, wait. Ay, pakipirma man da ito'y kabagis. Anya day taya. Awan tay eyeglass ko. Diyan mabasa. Di mo basahin, basta pirma ablatan ta pagsayaatan ta mula dayta. Pagsayaatan nga. Ada kano itanda para kadatayaw a senior citizen. Kastaya. Ay, mabitla ang garod. Tay nakmangala iti ballpen. Ay, ada pulpit ko kabagis. Dayto inay. Ay, nakasagana. Dayta la agpirman ti armida. Antay, pautangan naman ta nagpinsyong kaysan. Manot ka sa pula Maya Marciano. 3,000 ko ma, tagumatangak iti raw. Tanadadalan tayo, ti balay may. Pagkatang ko kuma iti agas ko. Tan Ado ti ag-agasak iti bagi kanakan. Dumawak kayo to kadi ka ni Insan Dayana. Anya. Alan, antay. Kasyan na kami kaday. Sapay ato may abag yun niyang. Mabasa kami na iti balay taabot-abot ti bubong may. Sige, mabit lang nga rod. At akortam, Diana. Ay, gimata nga ko ni ti Agasyo, taamok nga awan man kwartayon. Pasensya ka pa'y laan. Tay mutang ngamin dyan kasinsin mo. Masyanak mo't. Basta ginatang ko amin nga Agasyon. Mangantayon ta nakaluto akon. Anyat pinalingki masidaan. Puro anateng nanang. Husto pa'y lang ti karne. Ha? Kitaag man mo may pa'y makipanganday dyan kasinsin ko. Sulay, anda kaya? Kunakon kat. Andaman ang tinalai nga makipangan. Ay na, di ka agim imot anak ko. Ay, sumrag ka, Marciano. Umay ka, tamangan tayaw. Wow! Hay! Naranaak man na, hindi panangan. Oh, at titiplato insan. Anak, sumango kan tamangan tayon. Ay, agyaman ang insana. Ha? Di mo sa mga nag-aopay tayo karninsan. Ay, awan ti karne insan. Tamanipod ita, isardeng mintag si day ti karne, tabawal kada kami. Ay, kastaya. Ay, nahanap sugang pa'y gayam. Apay nanganak nga tayo di balay, no? Pilitan ko matimangan. Ay, huwag gayam. Nalipata mo, nanganak gayam ninyo. Apay mo dahil ito yung panunok kon. Ha? Ay, sige insa na, antay. At dapat gayam pa panak. Ay, Ha? Makita yun, nana. No saan anay imas ti masida.
Saan na napagan ano ti mangan? Ang amno karni ti naidasar, iso pa yun ti makakauna sumango. Itaban pa di ka rumor iti oras ti panangan Marciano. Di ka mapan makipangan ni Jabalay da insan mo. Hindi magsidsida iti karnay. Puro mga anak natin isidsida inda. Mayat kit di atin natin. Wah! Kaya, aguro ti dyan kuno natin isida. Nagtumar kayo iti agas yun, nanang. Uwan anak ko. Saan nga ipinagiti kakabagya kita'y nakatulog Awan mo't. Ay na, di yun nam namahin dagi jatat tao. Tawanan ti kasapulan da kada kayo. Ita kumasarong karanda kayo at agsakit kayon. Ngam gapu tawanan ti magimulan da kada kayo. Saan da kayo napagan ano nga umay kitaan? Apay nga yakas jayda. Isu nga mo yung itananang. Ay, Nana Suling! Diana! Ada kayo nga? Ha? Huwag kami man. Ay, mabit lang nanang. Inakitaan o sino day chay? Apay kay asyak ti sigarilyo. Katjak mat ginaranturan di kabagis ko. Ay na, ada pirmayo dito inana oh. Saan mi ngamin ang masapulan di kabagis yun. Iso ada kayo tinasidgan mi. Tada kayo mo tinagarantor kan kuha na nga imutang kada kami. Apay nga min apinirmaan nyo day tananang. Jak abukan ko na. Di na ba't imbaga nga utang gayam dayta. Ti imbaga na kat pagsayatan biya senior citizen. Iso pinirma mat ada agusan na. Aniya? Kasla kayat ko nga ungtan, kan pagsasawan ti inak, gapoy ti kinalukay na kadagiti kakabagyan, mi amang gungun daway kan kwa na. Ngam linapdak ti bagik, tadyak kayat madagdagan ti ladingit ti inak, gapoy ti napasama. Gapo tadyak kayat ti inak, ti may pasubong agbayad iti saan na nga utang, sinapul ko ti ulitag ko, kat idi na sa bulak, pinwersa ka ng bayad iti utang nga. Alakastan, to'y pagayam mo, Diana. Amom pagayam ko, adon dagiti manang gundaway at tao ita apanawan. No amuda anaanos wano nasimpat ka, gundawayan damatan dayta. Ngam no maminsan aday ti masaknan dayta, rinwamot ngamin ti inam dagiti kakabagyan yo. Ang malaban tayam latta ti inam, tamangan nulokwan damanan. Ala gagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Diana. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Ellie Palacio. In your nose para ti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo amin. Manang Biyanang! Hello na imbag nga oras yumanan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritan nga intay drama itakat manipot kani pagayam tayo Zeni sana pudpud no anagan. Ngam sakbay na. Hello mampay kani Sir Alejandro Selga, ni Ma'am Norma Palilang dita Hong Kong, kani Ma'am Patricia Alagano. Kastiman ti kuna ni pagayam Zeni. Dear Manang Biyanang, nalastog ti asawa palangguan, sana paatiw kadagiti karubame, naapalpay, no adda makita na, ti kayat na adamot kan kuana, kat numabalin, di na kayat nga adda mangartap kan kuana. Rugyak nga rod, nagsalaysay. Agudong ka man sinay. Apay pagudungan nakat udong kulay di kalman. Ingka gumatang iti pagalad. Aladak ti aglawlaw ti balay. Tapnosan na basta sumbrek dagiti balang nga asaw kas kada manok. Bolos akal ding kas kada babaw. Awan mo ti bulos akal ding kan baboy asumsumrek dito'y solarta, idong lakay. Adda, di mo lang nakita.
Nakita mla dyan na aladan abalay da duro tulad manan. Nagtal na ka mamay. No siyak ti tinulad na. Ha? Nabayagin na planok nga aladan ti sular ti balay ta. Ngam diya nga rod na sangsangaw. Naistoryak ngamin kaniduro iti ti planok. Inununaan na ki din ti lukaw. Anya? Agtutulad na di aduraw. Awang ka respeto na. Respeto manan nga? Respeto ko mamata. Siya, ti mununaan nakapanunot iti kasjay. Tinulad na kiting. Inununaan na pa yan. Awang ka paabay na. Bastos. Respeto ko mamata. Apay nga kasta duraw. Kung kompetensya na matay. Agtutulad ka. Inununaan na pa yan. Ha? Kanya ti kinompetensya kan ka pare itong. Agintidi ka pa ilang may. Planok nga aladan ti solar ti balay may. Ngam inununaan nak matan. May, kaladan lata pare itong. Awan ba't ti mangiparparet kay. Kan may saan ba't ang negosyo ti naramid to? Tapnoy baga makumkompetensyahan ka pare itong. Kompetensya ti naramid mo. Ta inununaan na nga raw. Ay kataladan lata ba't ati balay mo panay. Awan ba't ti mangiparparet kunak manan. Wen, ngem amangan na ibaga dagiti tao, asyak ti agtutulad. Ha! Sakti mo na nakapanunot ti kasta, inununaan na. Ayawanin na. Ibagan to dagiti tattao na tultuladan ka. Na, suratam di alad mo. Isurat mo ijay, asyak ti akin idea iti inaramid mo. Anya! Ne, anya ti ipatpatak dari iti sango ti balay yung Mari Daisy? Ay, istorman, mare. Ay, agistor kayo gaya. Uwan, mare. Padasan man mo tagistor. Makaburing mo daw nararamidin na. Iwan amari. Mayat nga ruda. Tapno ada si paggatangan. Wana, si kanto ti kang runa na customer ko, tas si kati asidag diti balay, mare. Awatam da ito isinay. Ne, nagsweldo kan Edon? Nagsapan? Apa yan nagaduda ito? Saan ko asweldo da ita? Inutang ko iti bus medya kumpanya. Anya? Apa nga imutang ka katadapay matkanan tayo? Hingga gumatang iti lako ta. Lako ta nga? Nag-store ta mata. Anya? Istor? Pag-istoram nga ikatawan mat-istor dito eh. Iya salas Lukatan tatay tawa iya salas. Bitinam tumutan iti lako iya tawa. Ken adamot dagiti nakadulin agarapon. Ijayan ti pangikam kadagiti kindi agatangag. Oh. Anya? Nakita man nga mina, tay may patpatakder nga istor da Mari Daisy. Kat isuman ang tituladam. Tulado mga bagbagam mo. Siya ti mo na nakapanunot nga gistor. Di ta mabalenti basta agistor latan. Masapul nga agpermit ta. Huwag ka day, mga latan to Hala, nagrupot ka. Taing kag purchase itila ko. Unaan ta ida nga agistor. Tapno di da ibaga, adata ti agtutulan. Nukasta. Tinulad na kamot ni Idaw, bisay. Wan, nagistor nga ron matan. Ijay salas dati nangikan na kadagitila ko na. Anya? Binitinan na ititintinapay kas kada siyam-siyam po itayan titawa da. Ay naagkakanatan tinaibitin ijitawa da. Unay kat ngagpaiso da dya taon. Ay naimbag ta di nakainapa. Saan magkiday? Ano siya? Sinitanak, hindi naladak ti sular ti balay ni. Apay ka nung ngayon unaak. Kit nabayag ka nun a plano na tikas jay. Ay, nagtutuladak ka na. Oo na yun, di kasi nga ugali ti tao. Uwan nga rod. Kunamlan saan tayo ngagkakaro ba? Saan nga may napaatiw dahi dyan nga idong? Ay, iso ti agdadata ngagtutulad. Ngayon, pagbalinin nakit din na datayo. Kung nga ron ang awawatan tayo latan. Kakasta siguro talaga ti ugali na. Narigat at tutupan ti kaskan kwa na. Ay, lumabas ang pay. Nanatinang. Nay, sika magaya baraw. Dumagas ka pa yatag merienda ka. Ha? Madama ti merienda dito'y papag. Kwa. Sanain. Anya saanan? Ay na, mabayin ka pa ilang bait.
Umay kakideng, nagluto tay babaw ng may iti pansay. Umay kataraman ng mag, naimas. Ay, apay, asino ti birthday na na? Awan, makapangpanganak ngamin iti pansit. Isuan, nagpaluto ak man iti babaunan. Ay, mabigla nga. Ay, indang! Mangala ka man iti tinidor kan malakam. Tanay, adani daw. No kasta, adda babaunan niyo, nana? Wen man, jay anak ko ja bro, di mang tangtangdan. Eh? Tanay, marigatan ako nga gunay-gunay dito'y balay. Aya? No, da kami laken nila kay ay naasan mi nakabalan ti manangdan iti katulong. Kunama taday jabro janak may. Ahap? Apay, dagitila adda ija abro ti kabala na tagkatulong aya. Ha? Kabailak mo't ano kayat ko, nana? Sinay, adda mo, magbalin na katulong. Apay ti katulong. Asino ti agsapsapol? Siya ka. Anya? Apay nga katulong ta. Katadakmat nga trabaho dito'y balay. Isumul lang nga iso, tilutong. Anya? Kung naglaba ka, pasaray adda sana may katamansyana. Kung naglada ka nga, griringo da duma. Ah, Iso ang mga alata iti babaunan. Paadun nagiti maliwayam at trabaho dito'y balay. Kain, tapno saan ka marigatan? anyat itang dantangay. Katiswildo ka. Ay na. Dandan ni Santo pa yan nga umdas ti sweldo magastusan tayo. Taumad ano ti paggastusan. Manghala ka pala iti katulong. Basta mga alata, period. Nakita na kano nga mintay babaunan da na natinang. Iso nga imapal. Isumat lagayam ah. Masurunak mo ti asawak, Daisy. Nagkumit nga ron nila kay mo. Nonya't makita na tuladan na. Saan na paatiw si ka? Wan nga rod. Mang ibabay na dyan nga asawak. Sapay no tubngarag, agungat, umapa. Kat asino nga'y talaan niyo babaunan niyo. Diyan ka mo ah. Makabirpirok no siya. Bay, ang mga iso ti agsapol ti babaunan. Pakikita yung man, adda mo yung ababaw na yun. Nanatinang. Ha? Asino tagsapsapul iti babaunan, baro? Siya ka ah. Kinapudno na, nabayagan nga agsapsapulak iti babaunan. Iti paisan kay anakaala iti babaunan niya. Ako tagsapsapul ako. Ha? Imo na kaila nakasapol. Ang mga ngamin no ibaga matultuladan ka nana ah. Ay, sana puno dayta. Nabayagan na planok dayta. Ay, awam mo't kititibag baga kakasta baraw. Anya kay tiamok na na. Iso ano, adda mo yung ababaw na yun. Pati baon nyo man lang di palay rin. Sige ha, baraw. Aday ta. Naisalapay kung tagitili na ba? Urayak manan ang mawagaan, tako pinagtumanan. Ang damot, bakit ato malangkyaw di tabatog ti balay? Mabalintyak ka, mag-aday. Ay, anya day jay nana? Dito'y ka di abalay tay aksap-sapul iti babaunan. Ha? Idong kanu tinagan na. Dito'y ka di ti balay ti agnagan iti idong, aday. Ay, wan nana. Asawak ni Edong nana. Anya ka bitaw? Adingak na ading king ka. Ngumnana ka mo anana kanya. Ha? Agrup-rupak ayamot abakit, katsaan mo't. Isu amabalin ka day, manang kunam kanyak. Ha? Agsap-sapulak ngamin iti pagtrabahwak akas babaunan. Nagdamagak di tadaya. Kat kuna tay bakit nga agnagan iti tinang, atay agnagan kano iti idong ti agsap-sapul iti babaunan. Kwa. Awan mo't nila kay ko nana. Ay, manang. Di pa'y simmangpet manipod iti trabaho na. Ay kat uraya kun ak. Ha? Pastor kenak di tabalayaw, tanaban nugak anak na. Nasakit ti saka. Ken nabisina, anyat makan di tabalayaw. Ah? Ay, adamat tinapay di tanana. Ala, umay kayo, tagmerienda kayo. Kasta ada soft drinks. Jak kaya ti juice soft drinks ti kayat ko. Adda nana. Eh, grabe mo dahito abakan. Kunang lang asino nga agsasaw. Dan samat crack ti ulo niya.
agnagan iti idam. Ay, una na. Siya tagsapsapol iti babaw na. Ay na, jak laing pagarot agwapo kagayam. Saan kayo nga agbagay iti asawam? Bastos mo tayo nagsasaw. Joke. Kahit kasanaw, mangrugi ako nga agkatulong ditaw. Ay, una na. Edong, Oh. Okay, kadikan ka ti sweldo, nana. Ay wan, sa anak mo't nga agsapol iti dakkel aswildo kay. Basta sa andak unay aparigatan iti trabaho Ken kagurak ti baon nga amaw. Jak kaya ti mamanmandaran. Nakaluto ako, ingka maaggaon, si Kasinay. ha? Saan aga po ta babaununak dito'y balayaw, ket trabaho ka aminan. Di kay agpakalaeng amangi baon-baon kanyak, taagong ngita. Nana, Ay manang kunam, nana kalaanana, baby face akmal, manang kunam wenno, syunay, latan, no isaw. ay, por Diyos mo tayo abakat. Grabe, di kayo paggraman. Nakaturturay pa eh. Di nakita-kitaan iti pasikay, si Kasinay, amok ti pampanunutaw. Ay, kwa. Siguro, apalam ti kinapintas ko niya, iso apasikit-tikitam kanya. Ha? Alaing kaagaon, kalpasan na, si kantumot tayo ti aginaw, tasyak ti naglutaw, nawatam. Kwa, wala na. Ay, manang. Ken naglaba kan taon, tanalpasa ko na naglaba. Naglaba ka ba't gaya man? Awan nga rudan na, tila ba Laba am dagiti kawasyo tabadok la jedli na baa. Ha? Abay, si kalat ada babaunin na ya. Nanatinang. Ha? Lukas ta. Inalam mo lang, jay bakit nag-apply kun ka? Una na. Nagkamayata. Sana na marigatan ni baka mo nga agtagibalay. Una. Hindi pa ila kuma mga alak iti babaw na. O ngami masapula. So, naudi ako. Ang kinapudno na imun una ak nakapanunot iti dayta ngem da kayaw nana. Isu nga ita kasla sakit din tagtutulad tanaw dia. Awam may ibagbagami akasta, baro? Adda di wala may balikas ngem adda dita panunot yaw. Marikrik nak nana. Ay, nagbidot kay ti dayta nga atap mo, baro? Na. Palso dayta nga ibagbagam. Awan kinapudno na. Anyamat da dyan ababaw ng Edo. Nagturay. Kasla saan mat ababaw ng dito'y balay. Kasla mat iso ti boss dito'y. Ano sa mo na pakisamaan? Tinapatag. Makuna nga tan katulong ta. Dayta nga minti dyan kayat kan ka. Tanaapal ka unay. Agtutulad ka. Agtal na ka man sini. Sa anak nga tutulad. Isuda tinang tulad kanya. Ayan tayo sweldo. Kuha na. Mabalin ka din ngayon to no may alawas ti sweldo. Tani, nadili ti sweldo may. Ay sana mabalay. Itati kaaldawan ti sweldo. No didak sweldoan, idarong kayaw. Anya! Ala, ingka agdiskitar iti pagbayad mo Edo. Makaamo ka nga agdiskitar. Di nakiramra man dita. Ay nabaraak, maulawak. Ha? Ne, paggurigor kayon sa matan nana. Wala raw. Sumrupay ti angkit ko. Madlaw nga adda ti playmas ko. Masapul ama ipadoktorak. Kasano ka taday ito yan? Sa kayawan kwartami ka ni Edo. Ipadoktor dak. Paagasan dak. Tababaonan dak. Da kayo ti amaw. Iso a paagasan dak. Tanudi dak paagasan. Mabalin kayo nga idaraw. Ay, sige nana. Orayon ta ni Edong. Taiso ti mangipankan kay sa ospital. Pag-awid ako ni Nana Shunay. Apay pagawidam kat masakit. Ay, nagadumot ti sakit na. Kun nagadun ti utang ko. Siyak ti maipasubo amang papaagas kun kuana. Naku na apagawidan dak. Anya? Agna edak dito ya, hindi di agna nayaw. Katulong dak nga rin, di paagasan dak. Jesus. Makitam, di na kaya ti agawin. Just kay problema da ito eh.
Awan balay ko apagawida. Iso adituya ko, naging gamataya. Ha? Nagsakit tiro abagay. Yalaan man iti danaw. Maulaw ang abumangaw. Danaw! Hala, ano usam nga si kasun ni Nana Shoni? Tas ikamat tinangalakan ko na dito'y balay. Ay, tulungan nak mo ta bakit? Apaya siya kamin nga ay. Aganos ka ah? Awiram day tabakit. Tagraraman ka ngamin nga katulong. Unay din na biyag. Awan tinaramidan ta sawak no di tinangasikaso ken ni Nana Shoni. Ngam kaputama siya nakinkwana tinulungak metlaan. Aging ga nagimbag tibakat. Kada paman na nagimbag kinasarita miya na imbag kat imbagami nga awan ti ipasweldo mi kenkwana. Kat naawatan na ta. Isa nagawidan. Aging gay tada pa'y lato'y ugali ti asawa ka na apal ngam saan na kasi ti sigod. Takanayon ko apalagi pa. Alakastan to'y pagayam mo, Zenny. Manang Biyana! Isurat nga tayo drama itakat manipod ka ni pagayam andong sana pudpuno anagan. Dear Manang Biyanang, pakaragsakap ti agpalpalastong, agpalpalangguad ken agpangpangas. Diyak among kaslang umato ti panagkita kiti bagek no kasta ti aramidag. A feeling ko ket sikatak, takay kayat dak dagiti tattao no ado ti kwarta. Katapno nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysan. Umutang ka, pari mataon. Ha? Ay, agpautang kaya, pariandong. Huwag ko mangaraw. Ay, problema, mano asino, ti pangipautang iti kurta, ha? Ha? Ay, siyak man nga rin ti pautangan paray. Apag iso, gipitak ita. Uray, 2,000 lang. Ha? Uray, ay, nagbasay. 20 mila, ha? Ha? Agba iso? Huwag ko na lang araw, din. Uno saan, 30 milan, ti utang mo. Anya? Ay, sana? Dakkel unay paray. Jak kabailan na bayadan day ta. Uray, 20 mila. Alamat din, ha? Pari mataon. Agpagpagkasi, ha? 30 milan, ti utangan. Please. Ha? Alam na, paray. Paganak ka di mo, tay. Nayunam ti utangan, tanay. Problema, manay mo pang usarak iti kwarta. Agbay suaya nga agpapautang ka nun ni Andong, bete. Bagtit na yung asawak nanang. Ay, tapay. Nakajambay iti mula na tarong. Imbes nga ibang kuna. Saan? Tamapan nakit ipapautang. Anya, ay iba kang mga ruta umutang akbag. Diyak amo ano at dapay. Bagtit nga raw. Kat numapan na ipilpilit nga ipapautang. Mauray dita ko maumutang. Anya, Mapan na ipaspasin dayag ti kwartana, nanang. Hay, masuruna. ay katinalam ko man ata si kanti ibang ko. Maalak aya. Kat nuuk-ukupan na ka na yun. Kaidaan na. No agsiar kan agdigos, itugtugot na ti kwartana. Ay, yan. Di na itadkan ka ang asawa na. Ngamnoy ti sa bali, ipilit na ngay pautang. Day tangarod kat nanang. Iso amabagbag tit sandi asawa. Gapoy tinakaro a kinapalanggwad na. Ne, ada kayo magaham dito pa kanan dito ili mang. Uwan ba ka? Magan tayo ah. Wala pa. Talagang umaya mo mangan. Ay, mano kay amay na pong imaw. Asino ka kadwayaw? Ay na, ano kami? Kanwa ka na ganyan nako. Kakada ka na pukaw. Nakabayad kayo? Saan pa ay? Di ka pa'y menalpas anangan baraw. Sige, di kagbayad na. Sakto agbayadan, tikin na niyaw. Ah, ha? Ay nagano kami. Kababait mo ah. Uray siyak lang tati libre. Puwira na giti kakadwa ko. Saan na? Basta bayada ka amin, nakin na niyaw apong imaw. Ipakwin tayo iti kahira, ta siyak ti bahala. Nay, da kayo magaya man ti anay. Agawit kayo matay. Magkapon nyo ngay. Napan kami man nagpasyar. Kadwak dag ito'y kakasinsin ka. Ay, kastay ha?
Mano kay aming gagakadwa ngayon, tay? 8 kami amin, andaw. Kaya nakabayad kay itipliti yan. Ay, saan pa'y? Madamdaman taon, inton bumaba kamay. Sige, siya kung tigbayadan, tay. Ayan lang, ay, nagado kamay. No problem, tay. Bayad. Siyam kami amin di tapo, driver. Bayadak amin ti siyam. Kasinsin, chimamba jay manugang mo nagmula iti tarunga. Maduma at ti kwartanan. Ang dinamagmatan dito'y lugar tayo ti kinabig time na. Yun siguro kasinsain. Kanayon kanupay nga kilipre. Nada makita na nga amuna, ilibre na ita, uray na gaduda. Ay nahawan makunak dita kasinsin aneng. No kumentak dita. Anti aning, umutang akman pa'y iti bagasyo. Apay nga umutang ka. Kat nagaduti kwarta di asawam. Chimambansamat iti mula na tarong. Awanan ante, impautang na amin ang. Anya, apay nga'y. Apay, saan na nang ibati iti para kada kayo? Awan ante, masurunak nga ron. At day pautang na, ng awan mairimit na kanya. Ay, Nagunag manin ti sinay mo. Naibos man nga minon ti kwarta. ay, nga raw. Sa nabalita nakatulong nga magkiday. Nagpautang nga kadagatag ka sa pulan. Kan nailibre, dagiti awanan. Ngam awan mo't imbatim aparakan ka. Nagbambanugam a kwarta. Ngam sabali ti nairano. Hindi ka man nagkasta-kasta, tama di tiyagin imo. Bakit? Pasikat ka kit di ang. Nga uray awan mo't may pasikat mo. Sa nabalay, tagmulak man ang itinatay. Nayona nga timulak. Tapno umado ti apitan. Adaman ang boxing inton Domingo. Makipinnos ta ka, andaw. Ha? Ay, una niya. Intong Domingo maghantay buksing ay. Sige, makipinnos ta man. Gayon mo gaya. Isungay maya, may ko itad dya inutang ko kanya. Bayada kon. Ha? Apay, di mo kasapulan na ay. Sanain. Diyak pa'y kumala ay. Diyak magsingsingil pa'y. Di already mong bayada, kaayos lang paray. Ay isa ha? Nagbambanugam dati ako kwarta. Libre ki din. Din, alam mo? Usaran pa ya, ha? Sanain. Alamon paray. Sige, ang raw. Diyak kumala ang ipapili mo may. Sige, awatan nga raw paray. Ay, problema manang nga raw. No niya pangigatangak iti daytan. Ay, amukaw. Iposta lang ay. Ay biday, nangabak magkano ni andong iti pusta ti buksay. Nakipusta ayan nanang. Kuwan, ay na, day store. Madamamanan, di pa nang iwaras na, iti napangabakan na. Anya. Ay na, sumrumanan ti kinapangas di asawa mon bitay. Feeling rich siya talaga. Kanayon nga giwaras iti kwarta. Nga mawang mo na ima sa sidan na. Ay, una yun na dyan tao. Dila agbain iti kasdi nga aramidan na. Ay na, masurunak man ang nanang. Adi pa barato na, ngam awan igatang na iti masida. Ay na, tinasaya ating kasurutan ni J-Store. Sakbay ang maipos ti kwarta na. Unay matikas tangan aramida mo ando. Amom abasitan ti bagas tayo. Awan pa yan masapsapol iti kusina. Ngam inuwaras mo manan ti kwartam. Di ka kadiagungungay tayong batyang kakwartam. Nay, ataman nay. Limlim agasaw. Kurang pa'y nga igatang iti bagas kan masida. Awan pa'y sabunan a paglaba. Ay, kaya nanay mo na ba kay? Unay ka na ya. Aginot ka kaday. Kastam kit di ang. At iwaras mo iti tao. Ngam siya kung asawam, awan maitid mo. Ikataman ti kastang ugalim si kapitay. Rupak kwarta ka una yan. Nagululi makailangan ka eh, nay. Nabayagan na madmadlaw, uray takang ka. Rupat kwarta ka nga sama. Day tati ka gurgura, kiti may satang. Uray, mga day tagugang ka. Nod na, nasaya. No awan, di nasaya alat ta. Anya! Ni,
Nagtar kamot tanin sa nandong. Sigo minsan. Apay talamad lamaw. Huwag nga raw. Mayat nga min tapur mam itakal. Nagpipintas na kita kawusmaw. Pasig a branded. Manipod kalukong aging gay di sapatos. Ikaw na. Tagiti agkakangin. Nangarwa. Tagti mangi pagpapugi kanya. Diya maus-usar dagiti kay. Ita lang nga usar manay. Imbag nga ro. Tadya imbasura ide. Na, apingin nga ibasuram ka nang inadagita. Diya nga ro maus-usar. Kipadawa mo lang nga nakasinseng. Sayang no ibasuram. Ay, apay kaya mau. Ha? Ay, kawa na. Itan mo aya. Ikaw na. Itag ko kang kan. Nagaduti kas tuya pa daw. Sige nga raw, taitad ko kanila kay ikaw. Tapadasan naman mo tagsuot iti branded kan nginginaan. Day kailangan tinapintas abadong. Ngam impadawat mo pa ilang. Diyan nga ro kaya timang pae itipadak at haaw. Maditiag mimaw. Kamaysa. Manumula pinaggatang ko iti jay-jay ngay. Nalakalay nga tawag-wag dagi jay bagay. Tiyan mo da ke branyaw a ginatang kao. Di da mau a ginatang ko tiwag-wag. Ore man, kakaisuna ang nakatsamba ka itinalaka abranday. Impadawa mo kiday. Ay talaga akit di adi kag pampanunot andong. Apay ayakas ta ka. Nagsasaw ka kas 20 sa mau. Tagibas sitam nag-unay asawam. Apay ta nagbabati pa nagkikita pa niya ka? Sika siguro ati sa nagpampanunaw. Ha? Diyak ka mo kanta. Tapno di ka sumana wakas na. Sumapol ka iti pangganam. Tapno da kwartam. Tapno sang ka mang namnamalang iti maitad ko a kwarta. Anya, agtrabaho ka kunam. Kat kasanon nga dagiti duwang anak mo. Panawa mida. Wala na. Da kayo pa'y lati pangibatsyak kadagiti ubing. Tabi simot ni Andong ijay talong. Pagtrabaho maya. Ijay lugar ti kumarek, nanang. Pabrika ti pagtrabahuan mi. Libre ti pagnaadan mi ijay. Iso apat tsak ang makurno nga. Ay na, kasimot dagiti apukok. Ano panawam mida? Diyak kumamot ida kaya't apanawan Ngam mabainak ngamin kini Andong, nanang. Ibagbaga na arupat kwarta. Isong agtrabaho ak man lang. Tapno awan may bagbaga na. Na, nagalas katikas tangaramit ti asawa mo. Sika pa yan di pagbali na narupat kwarta. No'y katan na kumati kinapangas na di, umdas kumamot ti matmat gadan na para iti pamilya na. Kasanaw, numakay gamit ti kwarta, iwaras nan. Ako namlan isun ti kabaknangan di ti lubaw. Pangas sa lalaki. Ni, papa na minsan, maluman. Eh kayo naman nagdalusan na igimulak ka na tayo. Nanginakit ti presyo tinatang itain saan. Iswa dalaw sa kanaimbag dagiti mula. Tapno adong to ti bunga da. Ay na maluman insan, intun bigatan ha. Maday, sayang ti oras dyan. Diyak kayat ti may stambay. Kin sambutak adalusan ti garding kao. Tanay, agmula akmanan itong bigat. Ay na, naggagat kang agmula-mula insan. Siguro, adun ti urnong mau. Tagsasaruno mo ti panaglakom iti bunga dagiti natang mau. Ay, gawin na insan. Iso nga ron da jak mo ti pangus-usarak iti kwarta kao. Napuno nga ron tay pasbok kao. Sinadsad ko pa yan. Na, agasam man. Ay, adwa talagang turnong mo insan. Tiyan mo dagiti tao ka ado urnong kao. Talaga big time ti pagkikitaan da kanya kao. Iso nga masakol nga agmulak iti adaw. Tapno dalat ta maipabarataw kadagiti nalay nga kikay. Dak kaya nga ipadlaw nga agri-gri ka ta. Iso nga agmula man iti adaw. Tapno dalat ta pangalak iti kwartak nga ipadawat kao. Kadagiti agdadawat. Dagiti rupat kwarta akakalugara. Aw! Day tanay kakabsat. Gimata ka kiti merindanyaw. Kaya mga kayo na ha. Kakaiso na nagkikita tayo dito store. No, yun na yun. Simbambakan sa kano iti presyo tinatangan daw. Nuwan na antay. Ang mure man awan ilakok anatang ka makailibre alatamay. Why mga kayaw! Nukurang ka ibagaw lag. Agorder tayo pa itinayo na. Tigatang ang ngarudan ay itigatas dagijay anak mo. Ay na mo madang arot itigatas ay.
Uray dala masarsarban iti gatas. Kasanaw, nagado ti gatas si Jabalay. Naumadaan. Anya? Ay, sino iti sumurok kanya? Agpailiak ita. Agilibriak iti lunch. Ay, Kinonong, bay kamay! Ay, kinonong! Sige. Mang para kayo niti pagluganan tayo, tayo libre kay man. Awang ngamin pangusarak iti korta, isong ilibre kay man. Ngam, ibusin nyo pa yata, ginata ko amerinda yaw. Sayang may. Lukas na. Saan amang mangtad ni Andong iti para kadagiti anak may nanang? ay na, mangtad matang, amsag paminsan. Mangtad lay ti saggay sana iti biskwit kan Diyos. Tay jailangan, awanan. Anya? Saan amang tad iti paggatang nyo iti sidain nyo kadagiti anak may? Ay na, pulos. At daya itad na kaawan. At damay itad na kadagiti istambay ang marite si J-Store. Hangam kadagiti anak na awan na pulos. Anya? Diyan ka muna niya, klase ti panagpampanunod na data sawang bitay. At dan sa magbagbagting na nagpaisaw. Ay, makapasuron nga ro day nga Andong nanang. Maumuma akon iti kasjay nga style na. Kat naimbag no kanayon namot asarong karan dagiti anak mi di tabalayaw. Umumay matangam, mapagbitlaan. Di na payalangan nagiti ubeng. Busy ka no, ijigap din na. Ay, busy nga agpaado iti kwarta na. Tapno adda maiparamag na. Uwin nga roda, ngam, ay na, di lagbay ni ti kasya nga raramidon na. At dan sa mga agpaisong tama, di utak nan. Mala, urayan nyo ti ipawit ko a kwarta nanang. Igatangan nyo dagiti anak ko iti gatas da. Sige anak ko, hindi mo ipawit amin na sweldo mangibati kay di parakan ka. Uwan nanang, talaga nga agur-urno nga. Kakaiso na medyo dakkel ti sweldok dito. Iso agun dawayak ti agurno, nanang. Kano di piyesta, iti kabang-ibang nga barangay, paray. Ay, inton maminsan na bigatan paray. Mana! Awang kwarta. Biyana! Sakti tayo, paray. Ha? Ay, kababayan mo paray. Anya? Agkumpare ta, mabayang kapailay. Ilibre ka iti siya. Makipinnos ta taman, paray. Bareng agdoble ti kwarta na. Ha? Apay, at daya kwarta paray. Ay kada, kano pa ibot, ano ibusanak iti kwarta? Ay na, may busan amin ang mga opisina. Ngam no siya, nibar. Ay, naimbag ka pay. Adulat tati kwarta paray. Katsimpre, ha? Diyan nga ron mo, pangus-usarak iti kwarta kaon. Iso nga ipapautang, kung ipapadawak, kuno dagduma. Ay, ke, mapantarod makipiyesta. Huwag ka na sakti sagaw. Ato ti kwarta. Lumabas sa payantianay. Nay, papa naman daw. Pumanag na ka, kat nagpisa tito daw. Inak agapit iti mulak ka natang antay. Agbagbagyaw, agapit ka. Itantan mo pa'y lang. Sambutot ti glakaw. Siya latik glakaw. Sigurado ang nangina, tawang kadwa nga aglakaw. Kang runa ka na'y agbagbag yun tay. Anya, ay na, nagpisa tito daw paraw. Sa nabalay, tudol na dahi taan tay. Ay na malamina mo tinyaw. Yung ano sa kaw. Ay na, yung sa nabalay ta. Naburas ko maamin na nabunga dagiti maulat anak ay. Ay baklayak ti nga sakaw. Kasugdak inton madamdama ti tagduma. Ops! Ay na. Masabot na makalako ha, kanay. Alam naman di kumpare, di pa pamidji pistaan. Sa pa yung kari kasyak ti tayo. Iso na masabot na makalako ha. Ay, nagkalis dalan ay. Ay na, dito mo sumardam dito daw. Ay, sa pa yung rangkis to'y dalang agpababa. Ay na, dito yung magamin kaya ang t-shortcut na dalan. Ay na. Ay, may galisang matay! Ay! Hindi pa kain. Ay na. Nasaya at na nakariin kan Andong. Sa dino, ay dayang tao. Adda ka diti ospital. Intaray da ka dagiti kakalugaran tayo. Tanatin nagkay kays. Naimbag tadda nakakita kan ka. Tanuawan, ay jaklam mo. Ay, wine. Malagip kang. Ay, galisa nga main. Kahit kumusta ngayon. Kumusta ka no? Ay, di ka sasagaw.
natukol ti kanawan nga imam. Ken adda na fracture ato lang itibukot mo. Anya? Isu mo ilagay, man nagsakit tintiro, bagay. Abay nga, napasamag ti kastoy kanya, bagay. Kat basol mo tamo ngagtudtudo, ngumnapan nga, igigarden mo. Dakkel ti magastos dito ospital. Adda urnong mo agastusam ditoy. Awan na. Pangasim, bagay. Ang diskitar kayo ti kwarta, pagpagas ka. Takaya kunti agpimbag. Ay, jak kayat ti umutang. Kenjak kayat akistayan di urnong ko. Tapara kadagiti anak ta dayjay. Para iti panagadal danto. No kayat mo, ilako mo jay do anwang mo. Ta iso ti pagpaagas mo dito ospital andong. Anya? Wala na. Tinapatagaging bagak pa'y bagay. Day tangamin ko. Di ka ngamin nagurnong idi. Day talak kinapangas mo. Gusto umitin na bagay. Di nagsirmona na. Sorry ka din. Pakawanin na ka din bagay. Sinersermonan nak ti asawa kiti daydiak kanito manang biyanan. Mawatak matkiti tangamin basol kumat. Ado tinagkuranga kiti asawa kastameten kadagiti anak ko. Inununak tinagpangpangas ngem tinang suporta iti pamilya. Banag apagbabawyak. Isu nga idi nagimbagak ingkarigata kasinulnitan tinagkurangak iti pamilya ket jakon dinakon wenno jakon pinatrabaho ti asawa ket syaklatan tinangged para iti pagbiagme. Katita dakkelan dagiti anak may ket sa anak meten a nagpangpangas. Alakastan to'y pagayam mo ando. Awan tinasayat ngait den tinapangas wenno na palangguad pagayam ando. Tiam mom siguro ngumato ti kita dagiti tattao ken kanoy bagam nga ti kwartam. Ngam di mo lamaw apakay babainam dar aramidam. Isa na sayat mo tata nagbalbaliw kan. Buena papagayam ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam ando. Dito'y drama tayo. Musical scoring Eli Palacio. In your nose para di script kan drama to'y pagayam Eugenia Almoite. Agyaman kami kan Diyos tagngina kada kayo. Amen. Manang Biyana. Tisurat ngayon tayo basa ka ni drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo amarina, sa naputpuno anagan. Kastoy ti kunana, Dear Manang Biyanang, saan na pa nagpalangguad, nga madayt surak, nang ron na idi ka ubingak. Ado dagiti nagaram kanyak, ngam gapo tawan tinagustuak kadakwada, nagbakbaketak abalasang. Aging ka nagtawanak itinasurok ak 40. 140. Ti amok ag nanayunan a singgela, ngem jak ni namnama, nga dalat tagayam seryoso nga gayat kanya. Rugyak ti ag salaysay. Ay da, nagpintas ka talaga, Marina. Sa anak ama uma amang ming-ming-ming itinagamo aropam. Dinakman mo't bulaan, Mang Henir. Kapno bumakatakon nga balasang. Nagkuna. 40 laang. Bakit ko nang kitain? Di makuna bakit katayag tawon iti sangagaso. Anya, ni Mang Henir nga talaga. Kaya wamay. Jakto pa'y kuna ke 65 kong. Tawon la da ita. Tatirik na. Kaslag tawon lang iti 21. Unay matdatan? Kanya ngay Marina. Ay kasya na mutin na. Abayagan nga agdatulakan ka. Kaano ngay nga klunan na. Ala ni Mang Henir. Anya nga nabayagan kat duwa pa lang nga Domingo nga agdatdaton ka. Nabayag daytan para kanya. Ay sana pagpalastaw. Sana ka na irwang magdaton iti napaot. Ta kadagiti amin ang nagbalin nga ex-cow.
May isa, dua, kuno, talo lang daw ko inaklon na ko. Ay, dapat tayo babae, siyak tinangaklon tayo so tinagarang. Talaga lang Ay, sana pa nagpalastong ko na ba? Ang awan mo tinakatuloy ang kadakwada. Sika siguro ti final, Marina. I love you. And please love me too. Please, Mang Hinir. Kanak ko mapaiti, panahon ko nga mang tingi-tingi direk na. Okay. Please kumamot Di mo mo diabot iti makabulan Ay, mabayag unay, tingitingem iti agpatnag. Tapno mamwa kung tigasat ko itong bigat. Ay, isyak ni Hinay, hermana. Shooter na ti anak mo ni Marina. Nagamamu kami iti social media. Kasta ka day. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y nanumu abalay me, sir. Ay, hindi nakawagan iti, sir. Hiner ko ng blatan. Kaya nagpimpinsyonak manang. Kasta gayam. Ay, ayat ti anak yung manang. No siyak ti makagasat na. Ay, nanam, ay tutibiyag na. Itid ko amin nakasapulan na. Kat ano sam nga arman sir. Ay, ste, Hiner, parang maisalat ako nada. Ay, uwin nga ron. Ay, naklunan na. Ikasar ko ada ko sa'yo. Ay na, di ka kaagyaman tada pa'y lagaram kang nga urek 40 mon Marina. Aklunam ki din ni Sir Hinair. Ay, ante. Anya pa'y lati sa pulam di tangay. Pensyonado. Awan trabaho. Nanam ay to tibiyag mo. No iso ti makaginasat mo. Nabiit pa mat nga naamamok ni Hinir. Ay, Mang Hinir. Ngam, nadla ko nga naragsak nga kasarsarita da dyan. Kan nasingpat, ante. Kay isumay. Aklunam mon Di kan agpakipot Marina. Kamaten nyo ti aldaw. Barong makaanak ka pa. Apay di mo kaya talo makayan? Ay, saan nga dyan kinalakay na titubang wano pagdua-dua ante. No di kat, jak unay am-am mo ni Mang Hinir. Nag-am-am mo kami lang dyan social media. Ay na, asidag mo lati lugar da dito Agdo mala nga ili ti ayan tayo. Kan impasyar na kan iji balay da. Saan aya? Wan ante, tainawis na kami idi nagkasangay dyan kapsat na. Anya pa'y lang harot ti pagdua-duaam. Kat na amuam mo apod no abalo. Aklunam ki ding. Narigat ti agbaak Marina. Di naktultuladan. Ta agbabawi ak asaan anak ki asawa idi. Iso amak ki asawa ka ki ding. Gundawayam ti kaada ti agaram king ka. Pensyonado pa'y ko naman. Anya pa'y lat sa pulang ngay. Hinir, ti kayat ko kat mangag ni nanang ko ti pangadam ko. Iso tagbalin nga saksi iti panangaklon ko kanyam. Ay, kaya't mo asaway na. Ay, ayatan ka mat Hinir. Anya, ay. Kulak nga uray sana kung asumango kada kayo. Ngam agpilit matoy anak ko, Hene. Ay, agyaman manang. Ay, it's like nanang. Ay, apay asyak tiara ko kumahiner ni Marina Abaro. Ay, siyempre. Sikapay nga umuna na respeto ka na kayo. Ay, na. Ay, thank you so much, Marina. I love you very much. I love you too. Mala, agkasartan. Awan ka di pa'y love. Si kamat Hinir, makabulan pa lang nga nagdagnata. Damagamuno masikuga. Siyempre ada nga ron napasama kan itinagbaytan ta. Siyempre damagat o nakabukal ta na dagos. Awan pay. Apay nga tangay. Diyak amo Ngam, nalabit. Gapo siguro iti edad ko. Marigatan naksamatan nga agsiko. Ay, sa tama pukawan itinamnama Marina. Dumtang tulak ta. Ay, sabay ako Tapno ang damat anak ta. Ay, uwan.
Saan tama pukawan itinamnama. Mga nito next month ket masikungkan. Kumusta dagiti agasawa ahinirtan Marina kabagays? Mayat mat ka ba guys? Awan ba't di makita ka problema? Apay, awan plano da alumasin iti pagnaidan. Makipagnaada ka din iti agnanayon iti balayaw kabagays. Diyak ang munuan niya ti plano da ka ba guys? Mabainak mo't ngagdamag. Taamangan no pagarupin da papapanawag ida ka ba guys? Sa bagay, adamo pagsayaatan na. No saan dan apumanaw iti balayaw. Apay kunam kabagays. Apay ka ba guys? Una, ta mairanod ka iti pensyon ti manugang mo. No anya ti sida anda, sida amay. Sigurado anaimas akanayon ti kang kaninyo anya kabagays. Ha? Ay, kwa. Saan aya kabagays? Kwa. Ay, diyak ang mo ti sawag iti dayta ka ba guys? Diyak ang mo ti isungbat ka. Nanang, mangantayon, nakaluto akon. Madamag ko man laeng Marina, anak ko. Apay akanayon at tinapatigatangan ni Hinir Amasida. Paborito na kaday. Ay, kwa. Diyak amuan, nanang. Gumatang kamot iti maisapaw, anak ko. Manipod nagden na kayo. Tinapalaptan tigat-gatangin na Amasida. Ganapay asaan asikati gumatang. Ay, awan mo't maigamag mapensyon na. Anya, di na ito ti pensyon na kan ka? Saan, nanang? Nay, apay ngay. Ay pasensya ka na ko. No makibibya nga. Ang mas daawaklaan. Taday di amam. Amin asapul na. Itan na amin kanya. Katsyak ti makaamo amang i-budget iti matgadan na. Ay, sabali siguro ni tatang iti asawak, nanang. Agdumada siguro iti prinsipyo. Ay, Marina. Pudno nga agasawa kamin. Nga maging gatadta katsak pa amo naman o ti pensyon. Mabain akmat nga agdamag. Ay, ipadoktor ka naman ditirik namin, Ir. Ay sana na. Gastos lang na ito. Kan gagangay lang ako yung dito. Aging bagak tumoy lang. Ay, sigurado ka? Wag. Ay wang gaya. At sa kailik no matamtam pa. Sa anak namin ang makarwarta. Kasintarak ko kumaitangal daw. Di namat maitantanti makisinarak kanyak. Iso ngayong bagak. Ngumay dito'y balay. Ha? Pasino aya? Ay, nay. Iso siguro na itan. At pakilukat mo tiri daw. Please. Ay, sige nga ron. Mabiit lang. Anya kayo matan? Kanayon ama dilay ti kwarta nga itadyo. Pasensya ka ang anak ko. Madingamin ti rin na. Itadyo nga rudan ti kwarta. Tagbayad ak manan iti tuition fee. Antoy. O sige, pumanawak matlada. Ay, mabit lang anak ko. Iyam-amok pa ni Nanam Amarina. Ti asawa ka. Hello, Nana. Sige, mapanakon. Ha? Papa, intun sumaruno. Isap-sapa yung itad ti allowance ko, ha? Sige. Ay, Hiner, anya ti kayat nga sa wanda to'y. Anak mo day nga balasak. wan Marina. Unak man numay sa lang ta anak mo ijay natayan nga asawam. Jaday abroad. Ay, baka wanan na no yung limod ko ti maipapan iti dayta. Anak ko itiruar ni Julina. Ngam adan sa bali a pamilya ti inana. Ngam di kagdanag. Jakon sublan ti inana. Anya? Ay, sorry ano naglimod ako. Sigurado ngamin nga maupay ka kanya no ipudnok tinapalabas ko, Marina. Iso please. Pakawanan na kuma. Naimbang nga oras yun, Nana. Dito'y kaliti balay ti amak. Hindi pa pa Hiner? Ha? Amam? Ay, kwa. Ada ka din ni Papa? Dito'y nga mintin yung sketch na papanak. Saan ka no makarwata masakit? Pudno ka di? Kwa.
Wan, nasakit nga minti sa kanata, simruti rayuma na. Sumra ka. Ay, agyaman ak nana. Anak mo, iti sa balimanan nga babae dahi Jainir. Ewan, Marina. Apay nga nagilimot ka kanyak. Ay, ang mga nodan to pa'y sumangpat nga anak mo iti ruwar. Manuda, jag pa'y sukuma. Talo dalaan. Anya, unay matan. Apay nga mo yung bagbaga kanyak deta iti. Wah, sorry Amok nga bin maupay ka kanyak no ibagak tagpaiso. Adan bukod a pamilya dagiti nada. Kinapudno na. Isuda ti papapanan ti pensyon ko. Awan ti mabatbate kanyak. Tanudyak mo't ito ti pagrebeng ka dagiti anak ko. Maidarumak. Isungawan ti maramida. Unay matan. Pasensya ka na. Mawan ti maititad ko akwartakan ka. Kat ulitag tagtid daw iti pamakawan kan ka, Marina. Agilibre ka mama, Marina kaanakan. Nagpensyon san di asawa. Nay, di ka agsinaay Agilibre ka kunak. Di ka agim imo tamaditi kasta. Ken apay, no saan aga po kanyak, nakaasawa ka nga ron iti pensyonada. Naimbag tadinurugan ka edi amaki asawa kinihiner. Tano saan? Baak ka pala ko mga aging gaita. Sige agilibre kan. Uray tinapay laan. Ken 150 alone. Ay, anyat kwartak nga ante. Ne, apay, di na itatipensyon na kang kaaya. Kano agasawa kayon? Rumbang lang nga irimit na tipensyon na king kaa. Awan irimit na kanya kante. Ngamin, ado ti suportaran ng anak na itirwar. Anya? Anak na itirwan? Apay, ado ti chicks na? Talo dagiti anak na itirwar ante. Nagitilangan anak na ti suportaran na kanya da. Anya? Ay, naglokon? Nay, Marina awan nang durdurog kang kaamaki asawa kinihinir Adda na kamaw. Bakit kan? Iso nga amo mo tinasaya at kan saan, wal? Ha? Saan kamutan nga ubay tapno padurugan? Basta awan pagpabasulam, Tawan ng duruki ka. Pangadang mulay ta. Sapay kumatawan pagpabasulam ka anakan. Nagbalin a defensive ni ikit ko, gapoy tinamuan na may papan iti asawa. Nasair mat tiriknak, gapoy timpud no ti asawa kanya. Ngam gapoy tinapas na kapanagkid daw ni Hiner, iti pamakawan, pinakawan ko kat inaklon ko, tinapalakas na. Apaman na nakalpas iti kolehiyo dagiti talungan nak na itirwar, na daan-daan iti trabaho. Insardang damatan ti dimawat iti kwarta iti amada, kat pasaray iso dapayan ti mangmangtad iti kwarta kan kuana. Alakastan, to'y pagayam mo, Marina. Saludo akman kan kapagayam, Marina. Gaputaman nakaawat ka nga asawa. No sa bali ka laeng, nalabit, pinanawa mo ti asawa. Gapu iti panagulpud na kan ka. Iso akablawan ka. Kat sapay lakuma, tadi na kay tubaybayan, dagiti anak ti asawa. Aging ga lumakay, ken bumakit kayo. Bueno papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni Pagayam Marina. Dito'y darama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, to'y Pagayam Eugenia Almoite. Agiyaman kami, kat Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Manang Biyana! Tisurat ngayon tayo drama kanibasa ita, kat manipod kanipagayam tayo atonyo, sana putpudno anagan. Dear Manang Biyana, may saa ka construction worker.
Nakaasawa ak itinalapsat a babae, nalaing ngamin na mga sikaso iti bagina ti asawa. Iso nga always beautiful nga uray anday ti uneg ti balay may. Ay ayatag unay ti asawak, iso atunggal agsweldoak, irimit ko adagos ken kuana. Rugyak ti agsalaysay. Nagsweldo kan to niyo? Why? Apay, ba ka? Ni, damagan na pailaang. Katagrimit ka na. Nabigat tumitin, ha? Papudutag kumapay mo't itiwalit. Iswili daw. Nadula amin day ta. Yag mo kay day, tarumwara kong. Inak makichinda. Malaman, makichinda ka? Ito nagsapan, ha? At dapay mag-aatang ita. Ijay grocerya ti papanak, tanay, awan mantika tayo. Ulit ka na. Ni, Nay, natanay kumplito natan. Awan surok na wang kurang na. nala, tarumwara matag. Awan pa'y ang di asawam, tunyaw. Ay, awan pa yung nanang. Hirap ay, mabisi na ko. Ay namangan tayo kitday. Manglukatan iti sardinas. Agulser tayo, urayan tayo, tigatangan na amasida. Di namin baga marapyang kayam. Unay ka. Nay, Aday ta magaya mag... Arya, may nagbayag kami. Mabising kami. Ne, apay, intugot ko ayat ti kaldero. Nangan kay kuman na. Urayang mingaro tigatang masidaan. Ay na, awan nagatang ko, ta nagsaradan. Pati grocery, nakasaran. Iso din magasaklatan iti mantika di tay store. Anya? Sige, tagpalusak pay. Tunya, karibriban man ang jay buok na. Kan nagpakulay man ang... Kan naka-cutics man ang dagiti kukuna. Nadisgrasya man na. Hintayin remake ko aswildo ka. No kunak tumangamin kan ka, adi mo irimit amin aswildom iti asawam. Di naktumangamin patpatsyan. Ay, aggulo mo ino di agrimake. Apain na, may. Awan masapsapol dito'y kusina, Aryang. Rumor ka ka dita, mapan ka makichinda. Into nagsweldo ni Tonyo, ananang. Anya, kano ka susweldo na laidi kalman? Di ka pa'y nakagatang iti kasapulan dito'y balay. Gimata nga kiti mantika di kalman, apay di yun nakita. Kan nagparibanak ko nam kan manicure kas kada pedicure. Bibiyang niyo kuma. At least, saan nga utang? Ayos lang tagpapintas, basta saan nga utang. Pimentas ka nga paisa, ngam awan mo't si daw. Agdagpal kayo pa'y laiti asin na. Agtipid tayo ka di, tanarigat tagbarbarayo boy. Tunya, manipod ita, siya kaun ti pangirimitam iti sweldaw. Ha? Saan ama iparbang tar aramiden ti asawam? Napatpatag ti panagpariban na ngam ti kanan na. Nanang. Kung tambet ngamin adi asawa, pampanuynuyam tumangamay. Awan kasano ama kaurnong kayaw no kasta ti aramid na. Banyo ta kasaritak to ni Riyang. Kastaman timbagamidain, ngam di mon sa mga minungungtan. Kaano ti swildog? Kaya ito nagtapos Siya kon ti pangtedam iti swildong tunya. Siyak ti makichinda. Tapno agsida ka mo iti nasustansya. San apuro dilata ti sidsidang. Lumasin talangan iti pagnadan Tonyo. Diyak kaya ti makikabalay iti man nakibiyang akatugangan. Damot punto ni Nanang, katitikas din yung bagana, bakay? Unang pa'y namin agatangan, nagiti masapsapol dito yung balaya. Sakpay ti pagpapintas, mau. Kat, ninanang ti pangtedam iti sweldom. Kapilitan, ano di kagbalaw? Mala, pumanawa nga rin dito yun. Agawid ako ni Jabalay May. Da kayong tagasawa iti inam. Ta iso ti patpatsyam. Saan ka diya kastami ti pagbagam? Panunutan ngamin at yan aramidem may. Makan ngamin ti una magatangay. Saan aribriban, kolor ti buak. Makamo kayo. Pasensya ka na, bakay? Kung makita ang agbalbaliw ka, sika ti pangtedak tumanan iti sweldaw. Nagriga ngamin asang bakay? Nagrigat ti agtrabaho akas construction worker. Pagrigatak ti sweldaw. Di ka masaksakitan
Ngam pagsayaatan tamo latay pagpagak. Amuha sa'yo. Ay, nay, papanam nga Aryang! Awang bibiyang mo. Ay, awanay. Nagpasugno din. Di asawa. Rabin na lang. Yung mawampay lang niya Aryang. Bay-bay am, no saan nga agaway? Ha? Di mo ngamin ipadlaw apag tatak ko ng launay di asawam. Tadumakkel ti ulo na, tumangsay. Anya? Spoil dem ngamin di asawam. Iso ajay lakay kayat na ti mapatpatulaw. No saan nga agaway, bay-bayam. Ang mga nupay-pay sunat imbaga na nga agawid iji lugar. Ay kat bayam ano agaway. Ti oray saan nga agsubsublay kat ayos lang. Suruta ka ti asawa. Na, bay-bayam nga isaw ti agsubli di taon. Di mo surut-surutan, tagwam ko nakmal. Ay ayata aron ni Aryang. Matayak no maisin na ti asawa kanya. Ay natunyaw, namin anumata na pimanaw. Tunggal aga pa kayo iday, pumanaw. Ngam saan kamat anak na tay? Agsublin tumit lang day jay. Ha? Ay na, agyaman naktasimang pagkanaryang. Apay naggapam ngay. Ije balay may. Ngam nagapa kami kaniinang ko. Ha? Wanya, nagswildo kan. Wala, kasuswildo launay. Itid mo nga rod kanya ako, tayo nakmakitsinda. Malamay, itong bigatay. Pumanawak mo lang nga rod, di mo irimit ti swildom kanya. Ay, nay. Ito yun na. Awan, surot ko naman kurang na. Nasayaat nga rod. Sige, tayo nakmakitsindan. Angam na marabyanak nga agawit tunyaw, ah. Apay nga intad mo man ang tiswildom kini Aryang. Mapangkano mo makitsinda? Kasangsangpot na pala, ngam intad mo man ang tiswildom. Ay na, awan man nga ruden ah. Mapan naman ang ipapintas, di intad mo akwarta kan kwa na anak kau. Sa nabalahin? Tamao to mo ilang agparparibanday jay. Madadaal ti buok na no kanayo na maunat. Oh, ayan ti pinaling kay Aryang. Awan pagpalengkek. Wen ta pinabaliwam manen ta kulor ti buok ken kokokong. Ken pinaatidog mo manen ta kurimat matmaw. Lumasin kayo nga minan iti paglutuan. Ha? Reklamo kay la reklamo. Awan mo may tultulong yun dito balay. Dunya kayo mo ditoy. May laklakam kayo iti kankanan mi nga agasawa. Na, Makiasawa kayo mananatap na damang pakan kada kayo. Kudno gayam ti mangmangeg ko iti. Ang narigat akabalay ti katugangan. Takalbaryo ti katugangan. ay, tanangam ti panagsasaw Maryang. Saan nga amin akatugangan ketkas iti pampanunutam. Ay na, ginsasanta kay mo ta katugangan. Pudno mo taman nakibiyang ka. Pakibiyangam amin na makitam kanya. Umapal ka ngamin ka. Tanakapimpintasak. Napimpintasak ngam da kayo. Sa anak kami nagurang. Nita, podno anapintas ti akin ruar apasit tabagay. Ngam rinuker met ti ugalay. Gat anyat kayat yaw agisparing tayo. No! Umanaw akon tunyaw. Di akon maanusan ti ugali ti asawam. Kahit, papalan nyo nga raw ngayon na pumanaw kayo nanang. Makamuditan na. Uray ang katang-katang ako na. Amok tumula na patpatag di asawam ngam siyak ngayon am. Nagsakit ti pa nagsasaw na kanya. Awan respeto na. Ay, pasensyahan nyo ka diti asawa. Adaw, napasensya timpay ko kenkwana. Ngam awan mutlat ta ti pa nagbaliw na. Takasanaw, di mo ngamin ungtan, di mo bagbagaan, ken spoil dem launay nga main. Kwa. Agpili ka tunyaw. Jay swapang nga asawa, no siyak nga inam. Siyak nga inam, anang isikog ken kay ti 7 a bulan. Laglagi pa, masaan akumpleto ti bulan mo ngayon pas nga ikaw. Iso nga adaw, arigat ko ken ka tunyaw. Siyak nga inam, anag pagpagatas ken ka. Asinaw, tinapatpatig ken ka. Siyak nga inam, wano jay saan mo nga ingkasar a babaay. Kwa, siyempre akita kayo. No kasta nga raw, ipakitam anapatpatigak ngam isaw tunyaw. Ikam iti pagnakman di asawam, magbagaam, kabastusin naklaunay. Sige,
Medyo tabagbagak ta. Basta di kay pumampanaw. Tawan sa baga pagkamangan niyaw. Sisya mo ti anak iyaw. Nagsweldo kanton niyaw. Bakay. Kasi di mo pala irimit kanya. Siyak ti pangirimitam iti sweldom, tunyaw. Ta siyak ti mapan makitsinda. Kuha na nanang. Nay. Data nay. Ito. Agyaman na. Katnam na maam, di katangak anaimas asidaan, anak ka. Gatangak amin akasapulan dito'y balay. Kan gumatangak pa'y iti brief mo. Tadudwalaang di makitkita kapag sinsinublatam a brief mo. Ngay salsalapay mo. Ha? Angam sa paag tulaangan inton bigat ti mapan makitsinda. Sige, hindi ko na. Apay nga ngaintan mo kanina ng tisweldom. Una ta di mo among gamanti kwarta. Pagpapintas mo ti pagregregata ka kwarta. Di tayo ito pa'y makasida iti naimas. Saan ka po'y tiraramida? Kasta gayam ah. Ay, papanam ngay! Awan pakibiyangam kanya. Ha? Antay pungan ka ngay aryang. Mo dito yan. Impang ko ni Jayan ni Nanang. Aday di kama na. Ijayan ti pagidam. Total, iso ti pangirimrim itam iti sweldom. Di ijay ti pagidam. Isus! Kaya Jay, Hindi nakiduro na. pumanaw ka dito silid. Ha? Ijay silid ni Nanang mo ti pagturugam. Madurma na kan. Tunya, awan madlaw mo kinerya. Kanayon mo't latta ti panagpapintas na. Kanayon latta mo't nga agsukat ti kulor ti buhok na. Kandagi ti kukuna. Kanayon pa'y ti panagpapasyal na. Di mo mo't ikikanan iti kwarta na. Ang apay ngay nga adalat ta pagpapintas na. Ayaw na niya. Kanayon amarabyan nga agaway. Inal daw arumwa. Papapanan na aya. Diyan mo Tatunggal damaga ka balasobas mo asumungpat. Awang ka no pakibiyang kang kuana. Anya. Di na tupay kay nga kay da kamay. Ay, bastos at talaga day di ababaay. Awan respeto na kanyak katugangan na. Anya ti aramiden tayo kaaryang. Pasok katakman ti kulor ti buhok ko. Naumakon iti naudi nga yung kulor mo. Sure, day talaga yan. Basta ti karim inton agtapos day ti abulanan. Wen, danag nun aya. Nilakay ko ti makaamukang ka. Sa bagay, amok matkit di anasingpet di asawang. Ay, wen Ay, agpa-facial akman kayan. Jimang papu daw a facial Sure, medyo nangina, ngam at least effective girl. Sige, kayat ko dayta. Jay agpapu daw kan agpaubing iti rupa. Tunyaw, kasarjay kasinsin mo inton bigat. Basa pa tayo amapan, tasyak ti may sa aninang. Ikaw na. Usara tayo yung tricycle. Katun tawan mo't sa bali a pagluganak. Ni Aryang ngay, umay kadimay. Mapan kayo, dakda kayo. Jakpagan ano ti sumurot kada kayo. Makitam ti kasta pa nagsasauday tanga asawam. Baybayan niyaw. Di yung ikas kaso ni Aryang. Dawag yun na. Le, ni Marisime ay, hello Maray! Hello, kumare. Sa dito ti ayang mo. Adda kami dito'y kasaran. Dito'y kabangibang a barangay, Maray. Apay kaday. Kaduam nito niyaw. Maray. Ay nagawid kayo. Tanda milagro nga raramidan ti manugang mo dito palayo. Milagro nga. Ay basta gawid kayo. Pag numaaktuyo tararamidan na. Bye. Ay sus, inadap na. Ay tunyo, agawitan. Kalkalpas pa'y lakas. Haragawit tayo. Mga tayo pa'y mga Basta agawitan. Taing takitaan di asawam. Pag nauntan, aging gadi tabalay. Tapno saan amadlaw ni Aryang nga datan. Ha? Kasta nga men, ti in-text di kumaray. Sige. Kita tunyaw. Adda buldog arabor shoes dito'y ayang tiritaw. Sapatos mo ti lalaki na ito eh. Wan, iso nga adda lakit di kadwa ni Aryang alalaki di taunay. Dagiti awan ang bahay na. Ni. Nakalak mo ti daw.
Kung taramaon, ta mga numakapanaw ti lalakay, ang mga numag na ijeri daw ti kusina. Ala. Awan ang kayo tibain! Nakalas ti tsurayaw! Dito ipaibalay mismo, ti pag-araramidan nyo, ti kasta! Di ka alam! Ay! Nagsupli ka ni tayo! Tonyo, pakawanan ako ma. Nasulisog ak langit, iday siya lalaki. Umusong tabagayin, tapumano ka ti balayan. Di mo uray, nagdadakay sa marami ko kang ka. Pakawanan ako, Matonyo. Pumanaw kang kunanay! Naimbag nga orasyon na. Adda nito nyo. Ay adda balasan ka. Sumrag ka Agyaman nana. Damag ko ngamin ang nagtalawon ni Aryang dito balayaw. Puno aya. Ay, waon balasan ka. Nagsinadan iti anak ka. Kasta ka di. Apay, anyat ibagam iti anak ka. Ipakita ko matoy listaan kan kwa nana. Listaan tay. Nay, anya listahan day tangay. Listaan ti utang ni Aryang tunyo. Kit sika ti inlistaan na dito Sika kanu ngamin ti agbayad. Anya? Pasig areban ken facial dagito ken kulor iti buok. Ken adupay ti nakalista dita. Ayawan na mo dita. Apay nga esak ti siniram. Isuata dyan mo amo dagita. Ngam sika matimbaga ng agbayad. Ahab, basta wan na mo dita. Yung kasingiran, sana siya duray. At dan samot amin ang kini Aryang tinaalas nga ugalay anak ka. Agasom day ta nga inararamid na. Ngaraw. Napukaw, di pa nagayak ko. Di day kaya babae. Napukaw ang namin pinsan, ti panagayat ko iti asawak manang biyana. Akas lakadurman ko pa'y kitden, gapo iti naramid na. Taol ti munagan na, danda ni Jack payan kayat adenggan. Iti sana nagbayag, nakasirpatak iti sabali adayag, kat nagkasar kami, kat ita dantalongan ng may, kat makuna kamay saak kadagiti kagasatan alalaki dito'y rabaw ti daga, nga may nasingpet tinagbalin nga asawa. So nga ti ugali na iti mo na ang nakarelasyon ko. Alakastan to'y pagayam mo, Tonyo. Alah, kablaawan ka pagayam, Tonyo. Nakabawtyanan na, nakasarang kamitlangan iti talaga, aparakan ka. Kat sapay lakuma, tamataginayon ti kinaragsakyo, asa nga pamilya. Bueno papagayam ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Tonyo. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agiyaman kami kan Diyos tagngina kada kayo. Amin. Manang Biyana! Di surat ngayon tayo drama, kat manipod ka ni pagayam tayo ari ko, saan napudpudno anagan. Kasto'y ti kunana, Dear Manang Biyana, kadaanan nga istorya, to'y padramak kan ka. Dangamin, saan pa'y nga uso ti cellphone ide. No itakat textmate, wano chatmate ti awag kadagitagin inaram iti cellphone, sa balimot kada kami ide, tapenpal ti uso pa'y la ide. Adda kami nagbali na penpal ko ide, kat day ti istorya akan ka. Rugyak nga ron, ti agsalaysay. Naimbag nga oras yun, tata. Hanit gatangan niyo. Ay, kasta ko maming nagis-istor. Naisem damang pasangbay ka nagiti customer da. Nung amin nagmismisuot kang aglakaw, awan gumatang, tata. Oh, anyat gatangan niyo. Ay, gumatangak man iti asin kan mantika, balasang kaw. Mapit lang, tata. Adto yan, tigagatangan niyo.
timatibayad ka. Imadutila ko mabalasan ka. Adamot natang karne kan ikan dito isangot isturmaon. Buen tata. Mana! Ado mo kaming dagsaksak ulit masidan mo. Biyana! Nagkagat ka lakit na balasa nga ini. Naggasat ti makaasawa kan balasan ka. Ay, madamag ko man laang. Ada ka din lubiyaw. Awampay, tata. Nay, apay ngay. Ay, nagkapoy ka nagitabang paraw. Angam, ambom sinday. Kaya't ka man ngagbalin ang manugang ka. Anya? Kaya't mo ni Rico nga anak ka. Ala ni tata. Di la damdamagon na. Kaya wakas na sigurado malasang ka. Nubilang laing. Ang dami lang atanam na madyan na no ang daton ka. Ala? Di uray bagak awan no di na mo kayat awan serbina Kaya't nakadayjay. Mabayin lang nga agaram. Sige. Tadurugak man dyan na ka. Urayim white. Tasarungkaran na kantaw. Armam ni Sinday Ricaw. Tila'y pagpagayo mo, tatang. Apay, di mo kaya't ni Sinday. Nagpintas, kinaggagait. Makatulong iti trabaho na jay. Awan rin, nakangkwa na, tatang. Pili-pili ka pa'y lagi, lumakay ka na baraw. 40 maon, mag-asawa kan. Tapno di ka maitulad ka nagiti talo akakabsat ko abaak. Di naman la kaya ni Sinday. Kaya't naka, dinamag ko nga raw. Anya? Naglawat ti isem na, idiimbagak akurso na Adam. Iso adakil tinamnamam anak ka. Armambla iti maminsan day jay aklunan na kan. Ay na, akanotan nubyak, tatang. Ha? Aya? Daya? Sino nga? Ni Jana. Ni Jana? Sino a Jana day ta? Bagted day jay nga anak mau aryang. Apay manen aya. Ay, wala tadi nakakayatan ni Sinday ka naggagat abalasang. Adda nga rudmet nubyanan. Adda ka no pinpal na. Pinpal nga. Di na pa'y nakit-kita iti personal dahil di pinpal na. Katagkita danto Di ka di na amaw ti ayatin nan. Di na makita ti mismo ka roba na. Ay katbay no iso nga rud ti kayat na lakay. Anya nga rud ngay. Nakita na mutin ti ladawan da di ababay. Ay, saan nga umdas na italada-ladawan? Ni Sinday, Carmen na. Tapno mga sawan. Ay namatay tantaon ngam di tapay nakita ti agbalay nga puko ta. May surong nga rud ti puso na aya. Di mo pilitan no di na kayat. Tanarigat ti mapagpabasaw no bilang laang. Ay na, adda man surat ni Jana. Adda pa in surat na iti paglukatan ti Subray. Ay, basa na. Smile before you open. Unahanan niyo. Ay, lukat ka. Dahil mahal. Kumusta ka? Sapay kumata na salon at kakanayon. Kailiw kung ti surat mo. Sapay kumata subalitam adagos ti surat ko, Rico. Kayat kan amakita iti personal. Ngam ti kayat ko. No agkita ka. Agkasarta adagosan. Ay na. Makaparagsan nila dito ngin surat ni Jan ano. Yan. Ay, ituloy ko basahin. Ngam no kayat mo. Sikan mismo ti umay diti lugar may. Kat ikuyog mo dagiti dadakkel mo. Tadumanon kayo. Nagmaya niyo. Dumanong kami ka na. Unay kat namin tanagin na dayuta, Rico, mahal. Ngam sana balay, tano agasawa tantaw, kanayong tanong ko. Ala, jakon atitugan ti surat ko. Ang subalit ka adagosan, to'y agay aya, Jana. Subalita man adagaws. Ibagak ta dumanong kamay. Umay na kanto kano arman dyan anak ka, Sinday.
Ala, kababain mo day tangay bagbagayo, tata. Saman! Kaya't na kanya nagkaw. Mabayin lang nga agaram kay. Ni tata mo, da kayong samulat mangibagbagay ti dayta. Ay saan? Pudno ti bagbagak balasang kaw. Managbabayin namin ni Rikaw. Di na mo ti agaram. Angam siya kung ti mangibagbaga. Agayat dyan ako kang ka. Mamati aklaeng ano ison amis mo tinang ibagay ti kasta kanyak, tata. Uy, ibaganan tao. Iso ano ang tagaram kan ka. Di mo aklo rin awan. Urayam dyan akaw. Tada kayo tiyang bagay. Balasang kaw. Tatang, dumanon tayo ko nun. Anya, asinaw ti danunan tayaw. Ni Jana mapantay ka na jilaw niyan. Natulag ko ninsan Robert nga kilat tilugan na. At matapagluganan tayo adumanaw. Ay kalukwan day ta. Di mo pa nakikita iti personal ganoon na maun. Inayat ko tinubiyak, tatang. Nga uray surat lang, tinagamam mamay. Kan komunikasyon may. Ay, jay saan mo nakikita iti personal ti asawa maun. At dalita ni Cindy nga uray kan ka. Isaw ti danunan tayaw. Ni Jana, di kasal ka. Anya! Kakasano nga rin ni Cindy. Sa pa'y bagbagak nga armam tao. Apay mat ngamin akas tatim bagbagam kin ni Cindy ay alakay. Nawandakas na. Isaw ti danunan tayo, tas asidag. At ayaw ti lugar day tapin palmaw. Gastos lati plitay. Kan makabandog ti agbiyahe. Maulawak pa'y nga agbiyahe iti adayaw. Hindi kay makomay, akay siya lata mapanay. Anya! Basta ni Jana, ti ay tatang. Kinadasarita may. So nga danunan tayo nga ruday. Sigay, sumurot kami kin ni tatang mo anak ka. Lakay, kulugan ta ti anak ta. Anya! Ay na, pakay dayawak ti makamamo ka na kayo kakabsat. Kastabat, kabsa. Ay, kastamay, kabsat. Ay na, nabanog kayo ang nagbiyahe. Isu nga ginana kayo bay na umuliak itinyaw. Ta uminom kayo iti presko at tumbog na. Ganmangan kayo iti linutok at suman. Aguray ka, kabsa. Umuli ka itinyaw kunam. Kabaalampay ay ati umulay, kabsa. Ay kawon na. Day talaang aya. Nairwama ko, kabsat. Imbakbakat ko, ti umuli itinyaw. Takanyugan dito ay amay. Nana, kanyang oras, asumang ko ni Jana ngay. Ay, paawid siguro day jayan. Napanlagim matang iti masida. Kapag sidaan da kayong man iti presko nga ikan. Nay, adante anak ka. Isunti din sa hagi iti tricycle. Ikaw, masikog mo tidim saan. Masikog tinanunin tayaw. Tsaka mo tatang. Lukmag na siguro Ang mga nobil-bil na. Nukusta, masikog ka dyan Uwan, Rico. Pakawanin na ko man. Nujak imbaga tagpaisukin ka. Adakan ka maupay kan kanya, Rico. No din akong kayat. Awan maaraming lang. Nasakit man. Nang masapal nga wata. No pagtalikodan na ka. Sino? Iti ang matisikog ba? Bunga di pa nakaramas ko na ito, Rico. Anya? Enrico, saan ko nagayatan ti panagsigog ko? Kat pakawanan na ka, no'y talaga ngayong pudnok ti amin. Napanunod ko nga men, nasaysaya at no'y ti personal ti pangibagak iti amin kan ka. Jana. Ay, ayatin na ka di pa, Rico. Wah, tangay ko naman. Di mo nagayatan ti panagsikog mo ka. Sige Mayata day ta. Awan tinagbaliw kanya. Ikalay sa kalata. Nga ora masikog ka. Agyaman na, Rico. Sinaabon day jay adyana. Sumapol ka iti sa balay. Ni Jana nga roti ay ayata. May. Nga oray masikugan. Di
Kala mapain iti kasta nga aramidan. Magikasar ka masikaw. Di naman nagayatan ti panagsikok na ka. Ay ulbod tayo dya babae. Kuno ti inanaan mismo tinang ipagakanyak. Intarayan ka na gubyo na. Ay sinamam. Ano pa iti nasaysayat na babae di ta ng isaw. Oray nga pa'y napalabas ni Jana ako. Ay ayatulat na tatang. Aniya. Ay, kandat impakanday dya babae kan ka. Taapay adi mo masinaan. Basta ay ayatag nga raw. Yawi kuntong dito'y balay ni Jana. Ikasar ka. Ay, makamuka. Basta wan ti mapasamak akalay sa. Ay, jak itulaw. Okay lang, oray saan tapay nga kasari ko. Basta din natang. Sigurado ka. Jana. Wan, makaawat akmat ka. Pasensya ka na. Mimpatsyag, maawatan na kanto ti ama. Pagkasandatan tuloy lang. Ay, pasensya ka talaga na, Jana. Mababay na kakanya na. Ay na, ayos na ang kanya kunak mo. Awan problema iti dayta. Nanang, aw-awirin nyo man pa'y ni Bebe, tada papanak. Anya, papanam kat na'y malumag. Inakla gumatang iti diaper ni Bebe, nanang. Sige nga raw, nga mabit ka lang nanang. Habiin, yung mga pala di asawa, nanang. Ay, wan nga raw, makapadanag mo't na di ataaw. Sapsapulon ti anak na, sumanangit ni Bebe. Rumaraman tayo sa pulay. Pangsapulam kan kwa na ngay. Makamunita na. Napanan manan dyan anak mo, bakay. Napan naman ng sinapul di asawa na Inaldawlatan na kastater aramidin na. Di na pinabay-bay, pimanawan. Madanagan nga raw. Amangan ka na no adadakas anak pasamak kan kwa na. Kamangan ka no nakitaray iti sa bali alalaki na. Anya, Ibagaman, hindi na sapsapulan. Di na pailakas sinaan. kay kasanon nga iti anak na no saanan nga agsublay. Kakaasimot ti anak na Ay so, saan mo ta nagaw-awid dito ita anak ko baro? Apay na pananaya? Diyan mo amma na. Wala na, mapang gumatang iti diaper ni Bebe ka di mo nagsubsublay. Ay nagloko day jayan. Napnapanan na nga rodan ngay. At ka di mo yung sa bali apapanan na ha. Ay nadya ka mo taman manu mga gawid day jay dito balay. Sa labing mayag dito idinagsikaw. Itatanaka-anakan marmara po kaw manan. Ha? Oh, at tuyan ti pinatimplam akaper ikaw. Agyaman na, sinday. Nakalidliday ka manan ang nakatugaw dito sa among tistor kaw. May bayan na alata dito yan. Nagiti customer mo, ta si Kaswang. Apay, di pa'y simang pwede asawam. Sampay nga raw. Diyan mo sa di na pang sapulak ng kwa. Madanagan, nagtadyan mo makuntat ti silpon na. Ay, naman magdadaga sa napasama na. Ay na, sapay la kumaataawan. Nala, di ka mapukawan itinamnama. Barang sumangputan iti mabiit. Ay wan, adala ko ka pandisal, kaya mau. Ay, uma. Isag mamanungay. Sagtitres ko mangam oray librik kang kan. Ikang ka ititalo, tapno ay tapno mabsog ka. Jana! siyak nga raw diri ka. Ang yaman na ka, tanagawig ka. Gano'n na bayad ngayon ng oray ko ti pa nagsublay. Nagkapo kay di lugar yaw. Nga mawang ka maijay. Apay nagkagapo ngay. Nagkapuwa kiti lugar ti asawa. Asawa? Sorry, Rico. Ngamadan sa bali nga asawa. Kat iso ngay maya, tao may kun alaan ti anak ka. Una yan.
Manyangay ta ikaw. Nasaktan ka lang. Daitan ti magbagak kang kaiday. Nagayat ka iti tao, adi mo amo ti pudno nga ugalay kang kinatao na. Nga raw. Nga manyangay ka, nagayata mo lang, tatang. Mabinsan, abuang pa'y nga umuna ti kinatao, ti pakarik na amin tinayat. Tapnaw, di kanto agmana nga nakakaasay. Kita man, nasakitan ka. Noon isindi ko mga minti inarem mo ito, di nagkasar kay kuman. Kad nalabay, daw pat, ano, 5 anak yung kumaita. Tatang. Agam saan pa adala daw ti amay na nakaw. Balasang pa'y manisinday. O pa'y nubyo na. So, mapaling mo pa'y ngarmay. Sinday. Napaliti, sumarong ka. Ay, ka mabalin apay ka ta saanan ngay. Mala, sumarag ka. Umay ka, tagtugaw ka. Agyaman na ka, Sinday. Ay, mabalinti ko. Makisiningit ka. Makisiningad laang. Saan ka ngagdataw? Unay niyo. Ay, nanad da plano ngagdaton kanya kidirit sumaon. Hanga day taag singad-singad ti bagbagam. Di ka madanagan taklunan ka dagos. Ha? Mapmapanan ti tawon Rico, di ka nagpalpalikaw pay. Kamatan takip din ti panawan. Ay, nakusta. Ay, Sinday. I love yung arudan. I love you to Rico. Nagkasar kami nga ron na dagos kan ni Cindy, kat naadaan kami iti duwang anak, babae kan lalaki. Nakaragrag saka, takas kan ni Cindy tinaasawa. Naasikaso, nadungaw, nasingpet, nagagat kan kang runaan ti amin, managayat. Alakastan, ti pagayam mo, Rico. Kablaawan ka paghayam ko. Tauray nasakitan kay ti kalabas, naglaplapusanan mo't aragsak, tinay sukat, ta nakasarak ka iti, kapkap na kam akasimpungalam, iti biya, at dalagayam iti asidag, di mo amo, mismo lagayam akarubam, tagbalin akatakunay-nay mo. Buena papagayam ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Rico. Dito'y drama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos dagngina, kada kayo, amin. Manang Biyana! Hello, papagayam, na imbag nga orasyo amin. Ti surat ngayon tayo basa itak at manipod ka ni pagayam tayo atanya. Saan napudpuno anagan. Kastoy ti kunana. Dear Manang Biyanang, at dadwa abaak nga ikit ko. Kat iti balay may kanilakay ko ti pagnanaadanda. Pasaray aga padano daduma. At dakabsat da ija abroad abaak mutlaag. Kat iso timang tultulong kadakwada. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Kabagis Maria, agpautang ka man. Anya ipautang ko ngay, awang kwarta. Amom ana ikatak iti trabaho, dawatan nak iti kwarta. Pangalaak iti kwarta ngay. Sikaki di ati agpautang, tanaglako kan sa kano iti pataw. Awanan na. Nagastos ko. Manumala dyan naglakwak ngay. Kano pati tay pato ni Remy, ka inraman mo kano ngayon lakaw. Ayawan pa managnak da. Iso adida sasawan ti kasta. Iso nga roti bagbagada. Aha, pagbalinandak pa yun nagtatakaw. Pagananok ngay mga ilako dyan pato da ngay. Idarum kunto pa ida. Kag nangusaramanan iti naglakwam ngay. Basta, naibusan. Hay, awan pa'y master kan ngamin at trabaho mag. Garun ah. Kasi tayo mata senior citizen. Tawan mga awat kada tayo ngagtrabaho. Bakbakitan tayo kano nga binay. Tiyan mo na, saan tayo nakabailan ti agtrabaho? Ngam di na lang amo.
Napigsa tayo pa'y laan. Uwang nga ron ah. Pumanaw ako ni Jabalay Darini, kabagis. Anya, apa ngay? Pagpabasulan nak nga ron na naglako iti pato da. Kadyak ba inlakaw? Diyan mo iladwa patok ti inlakaw. Anya, kahit pa pa nang marudon ngay. Makipagnaadak mo't ka na kayo na. Apay, si kalati kabagyan ni Tanya aya. Kanakak man ni Tanya. Isuaram ba nga tulungan nakman ah. Ay kahit ipakadam ti kuana ah. Saan asyak ti pangipakadaam. Ta saan kumot abalay di pagnanaeda. Ay na, uray siya kay pakadaan. Kanakak man. Awan sabsabali. Inalak amin na nakagawak ijay balay darimi Tanya. Pumanawak ijayan. Ni, apa yang ngay, ante? Tsak magustuhan ti style na. Pagpabasol naman inisan ko ngay naramay. Iso ang makipagnaudak matan dito'y balayaw. Day, ikit dak matan niya ah. Saan laan ni Maria ti ikit mo, ti tultulungam. Tagpada kami mga ikit mo. Ha? Isugag na udak kundi tao. Uray agkakwarto kami kani kabagis kaw. Kat, uwanan anya pa yung ngay. Basta makitinulong kayong agdalos ito'y balay Ura agdalos ka nagluto kayo lang. Awan problema iti dayta kaanakan. Ay, nakasaramat nga binan di balay ni kabagis may dyan ilay. Mayat kumay dyan pag naidan bigat. Baybayaan nyo nga rod, tayo ton umawag na ang kalastor. Ibagak to ti may papan iti data, ante. Ay ano sandaman nga agapa. Kanayon damat nga agapa ide. Ay nabakbak katandan, agbalbaliw damat siguron. Kaano la tayo naudi apa nagapa da? Nakarkaron ang agapa da ita. Ta agkabalay da. Katawan mat nga ron sa bali nga papanan ni Auntie Insa. Saan namat nga kaalaan dagay jada do mga kakaanakan na. Siyak lang mati makaawat kanya na. Tanya. Ay, naapay mat nga may nga sanda nga na kaya sa asawa Kung nga ron. Nagpataan da laki di mo tan abaak. Pulidan sa ngamin ti baak. Tada pa'y ulit ko nga baak ay abroad. Talo da nga baak. Ayok. Niamang ko lang tinag-asawa ta pinikot kano day dinanang ko. Imbagkit diya ta pinikot pa'y day dinanang ko. Tanuhaan kat baka baak kumamat lang. Tapungan kan ulas kaw. Di mo pakibiyangan, Insa. Pagan ano kumamagtaulas mo ngay. Adamat intad ni Tanya nga usarat. Kan dagita losyong ko dita. Kas kada pulbos kan bangbanglaw. Di mo pakibiyangan dagita, naawatam. Nakaimimot ka. Naglaing ka mat adumawat no kwa. Ay na, naminsan la di mawataking ka, Insa. Iso adi mo sa unti kasta. Sika ati imaw. Auntie Elsa, Auntie Maria, lukatan niyo dato taday baga. Ay, wanta na! Babiglaan! Kaya't da kayo kano nga makasarita ni kabagis yu ja abroad, ante. Neto ti cellphone. Ag video call kayo. Nan, kita agman. Ay na! Kabagis Astor! Kumusta kan ngay dita abroad? Ay kay nasaya doon ka matagabagis. Kakayo nga. Kumusta kayo? Ay na, kasti ka ba, guys? Agrigrigat lata. Agipawit ka man iti kwartak ka ba, guys? Unay kamatan, Maria. Kwarta na gusto ibagbagamad. Di ka laagbain. Wen, agpawitat to iti kwartayo. No awan paggastusa. Anya kumamat ipaggasto siyam di tangay. Katpada na kamat abaak. Ay na, ano mo ilata di paggastusan dito? Awan pa'y nobyam dita ka ba, guys? Ay na, awan iti panunod ko dito sa asawa dita. Aywan, iso nga imawa ka. Tadamag ko nga awang kano trabaho yung sa Pilipinas. Iso akayat kayo tulungan. Ay kahit nagsaya at ngay. Pawitan da kami kada iti kwartami iti binulan. Pagpensyonan na kami ka ba, guys? Wala. Ang sweldo kayo iti binulan. Basta, bantayan nyo ti balay ko iti ilay.
Ken, dalusan nyo ka na yan, Wan. No kasta? Pag naudin na kami, iti balay mau ka ba guys? Wan, basta dalusan nyo arin baga. Masyanak mo kami kada kayo. Papata tayo pa nga wan asawa kin anak na. Suada tayo, takitinulungan na. Ay na, agyaman kami, kabagais. Nasimpot ka unay kada kami. Basta bantayan nyo rin bagay balay ko ha. Wan, kabagais. Adda tayo nito'y balay ni Uncle Astor, Auntie Insa, Auntie Maria. Laglagi pa nyo tibilin ni Uncle kada kayo Tungpalan nyo amin nga imbilin na Tap nagtultuloy te panagyan nyo ito'y balay na. Wan, tanya, di ka kadimadanagan. Basit mat to'y balay ni Uncle nga dalusan nyo. Saan kayo nga marigatan ito'y? Siya ti agdalos iti paraangan, kasi ka ito'y unag, insya. Anyat dalo sa maparaagan ngay, katawan ba't paraagan to'y balay da. Kalsada mo, di tasawo balay. Kaya di ta kalsada ti dalusak Tapat mau, linis mau, kunada nga raw. Ay, di nakman sa uran, Maria. Damo pa'y lang aldaw ito'y nga maaga pa kayo manan. Saan ka di nga kasta, ante? Ag tinunos kayo ka di. Ag tinulong kayo, tapnawan lugi. Nangagmaw, Maria. Wan, Sige. Isin pa yung arudan dagi kagawaan nyo, tag-awidak matan. Makaam mo kayo ito yan Wan, kanakan.